presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigapang ninyo Kuya Joel Bensi, kawas akong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan, o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. O hagong ko kamo nga, mugamit yun sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated, sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Kojic Soap, SID Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, manghigala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Mirasol. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Mirasol. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga ambot og tinuod bagid ni siyang bayot kay ang tingog niya muluray mangyud. Iyang lihok may pagkabayot sa gyud. Pero misulti siya sa tinuod nga wa siya musubay og tilaw og laki. Boss, mura na mag-gimap ha, boss. Mora ti imong sinukmagan, Bruno, ha? Wala, Gipap ha. Wa ka hilanti adto na. Karon, it's my turn. Ako na sad, Bruno, ha? Ha? Manaman ka. Aw, sukmag man tong imo, mora man tugod og nangusi ka na ako. Uy, hala, ikaw tingali mo ay bayot, Bruno, no? Lagi katawaan ka, Bruno. Ay, nausap sa tao. Usap gituyo ni mo. Well, dili pa ko mubawas ni mo, no? Musulti sa ko. Ni ako kay maningil ko sa gibuhat mo sa akong anak. Anak! Anak! Di nga no magbabayot. Dili ka maong charger? Ni ako sa mo, ha? Ni ako kay imong gidapatan ng akong anak. So karon, ako na may niya, ha? Ako'y dapati. Ha? Gidapatan di. Kay, gidapatan naman di ko ni mo ganihan, no? Wa man ko ka-fail kung atong mong sukmagot. Mura naman to galabtikan ko adto. Pero sige lang. Mubaos man ko ba? Nagtuo kang di ko mubaos? Mubaos ko. Dili tungod kay gidapatan ko nimo. Dili ang pagdapat nimo. Kundi ang pagdapat nimo sa akong anak. Wala, boss. Boss, Bruno, nakuyapan. Wala magyog. Boss. Sukmag pa to, ha? Di pa to tamparos. Tamparos pa to na. Amo lang, di ba mabali ng naong ka ng tawana? Unsa man? Kisama mo sunod. Doldre? Wa milabot, madam. Tanawi, mangulit na. Asa mo? Hoy, asa mo? Ay mo pang lakaw. Mga isog ka mo, dili. Ipakita yung kaisog. Parihas na mo. May lamos bot-bot. Sunod, ha? Napati ninyo ako, anak. Kaya iplite itong yung mga tos munti mo ba? Ano mo? Ngano ni adto man ang taong ka dito, uy. May gani kay wa ka nila unsa ah. Ako kay kuyawan nimo. Wa ko madlok nila Ilang gitapatan ng akong anak. Pues, katungdanan ko ang pagpanalipod sa akong mamahal sa buhay. Maskin pa ka ng kinabuhi nga basig makalas pang kinabuhi nako. Dong. Day. Andam ko ibuhi sa akong kaugalingon tungod o gaalang sa akong mga mahal sa kinabuhi. Nga mao kamo nga akong pamilya. Salamat dong Claudio.
Misamot ang akong gugmang gibati sa kumbana nga si Claudio nga matod pa nila usak kuno kabayot. Ang tinuod, ang iya ramang sinultihan, linihukan, mao'y makita nga usa siya kabayot, pero ang tinuod ganyang pagkatao, mas tinuod pa siyang laki kaysa uban. Unya, Unsa magyud ang bana ni mo Mirasol? Laki gyud na siya o bayot? ay nay, kanang inyong nakita, di gyud na mo'y tinuod. Bayot siya glinihukan, sinultihan, pero ang iyang pagkatao nay, mas tinuod pa na siyang laki. Isog, niya mulaban siyang pamilya. Ang iyang panginabuhi, tinuod na siya sa parlor, pero dili man ingon nga bayot gid na siya. Nabitoy uban diha nay, laki man kay barog. Pero, sikreto ra di ay kaayo, nagpahipi ang pagkamahuyang, ang pagkabayot nay. Oo, usap noon. Pero ba niya mauna-una nga usa mo sa maapektuhan na? Ay nay, di ko na ikauwaw ang akong bana nay. Uy, tungod kay nakita na ko niya ang tinuod nga pagmahal. Mirasol, ang imo intawong anak day, mapuno sa sungog, mabuli. Ay, makasabot na siya sumaabot ng mga adlaw nay, uy. Naabot lang ka, Mirasol. Hinaot pa unta nga makasabot ang inyong anak. Ang ako og mas maldita pa udya na kay ninyong duha tungod anang inyong sitwasyon. Nay. Dong, may problema ta. Ano naman, sad? Ang atong anak di na musud sa eskwelahan. Ano man? Gibuli ko no siya dito sa eskwelahan. Ano naman, sab? Daghan man ko mga classmate niya nga nakakita atong adlaw nga ikaw mo ay nihatod sa atong anak. Nya? Moto hinungdan. Gibuli siya kay iya ko nung amahan, bayot. Ano man taon? Oy, nga wa man ko manglaki. Kitaan sila. Mao gani. Pero ang ato bang kung anak mo ay naapektahan, Gwen, okay lang ko kay makasabot man ko. Pero ang atong anak, Unya, unsa o man ni nato karon, ha? Unsa may atong buhaton? ay... Layas na lang ko. Mapalayo na lang ko niyo din, aron dili maapektuhan ang atong anak. Hoy, naunsa-unsa ko'y mulayas ka, uy. Ay, mao na lang tingali na isulbad. Aron dili na bulihon ang atong anak. Dili man ko na mo'y solusyon. Saon man lagi. Di ko na lang ni siya ilhon nga akong anak. Mao ba? Paminaw sa good, uy. Daghang solusyon nga malikaya na nato. Saon god? Ug maglinaki lang gid ay kas imong lihok, sa imong barog, sa imong sinultihan, sa imong sininaan. Tanan ba, usbon nimo ba, maglinaki ka. Maglinaki ka, ipakita sa atong anak nga nausab ka, ug maog na ikaw, usa ka kalalaki. Makaya ka na ako day. Tungod og alang sa atong anak dong. Mahal nimo ang atong anak, di ba? Pwes, kung mahal nimo kayahon nimo ang tanan para sa atong anak. Mirasol lang ako. Nahibaw ko, kaya nimo Claudio. Kaya na nimo. Nagpasalamat ko sa akong bana nga bisan og lisod alang niya, pero nipakita gyud siya paningkamot nga mausab ang iyang pagkatao tungod og alang sa among anak. Mao nga ako siyang gitabangan. Uy, unya to? Mayo! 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 Nang! Unsay toyo? Marcel, ma'am. Ha? Kay Mirasol, ma'am. Kisingan? Mirasol lawi-lawi. Ay, ako na dong, ako na. Ikaw, day. Salamat kay na anang akong gi-order para kang Claudio. Pila kong bayaran dong? Nanay, unsa man na? Ay, para kang daddy ni mo na. Ni kang daddy, pero may malang nga bag-o sinina. Ay, pasagdi na lang good luck good. Kay, wa man good kay ng mga sinina ang imong daddy nga panglalaki. Mo pa? Oo anak. Sige lang, kay sa sunod sweldo, apilan ta kag order og bag-o ha. Salamat, nanay. Sige. Kay andamon sa nako ang mga sinina ni daddy ni mo ha. Ako ning hapnigon anak ha. Sige, nanay. Di ana dong Unsa man na? Ang imo ng mga sinina nga bag-o nga panglalaki. Magsulob gyud ay ko, ana. Siyempre, kay maglinaki namang gid ka para sa atong anak. Oo. Pes, karon na mag-anad na kadaan. Ana lang yun na para sa itong anak. Sige. Ipagsukod ni ara atong mahibaw-an kung unsa o kanang asa ni angayan ka ba? Sige na. Ay, napagduha-duha ko diha, good. Sige na, pag-ilis na, aron isukod ning mga pinalit nako.
Oh, day. Kana dong, kana ngayon kay kaana. Karsunis ka hipster unya baston ha. Maray sa tanim polo. Awa ngayon. Ay, baguhan to ko ano ito. Ay, natural, kay wa pa magkamaanad. Pero kung maanad na ka, di nakakiwawan anak. Basta kay timan ilang, para ni sa atong anak. Oh, day, ato na ko, day. Tay basa, kadiyot. Naapay kuwang. Ha? Unsa man? Ang imo sinultihan in town, ayaw ibinayot. Linaki. Kanang, astig ba, astig? Oh, sige. Oh, sige, ato na ko. Ato na ko. Tay pa, bati, Claudio, bati. Ayaw sa padak, agig imong tingog ka kanang klaro kayong tinuyo. Ipadako imong tingog ka kanang dili kay halata ba nga imo jud ipadako og ipadako nga dili klaro nga tinuyo, Claudio. Kana. Kini. Okay na, day. Kana, nindot na. Bayo, ma'am! Para sila sad na. Ato ako kinaytaw. Bayo! Lagi! Ato pa. Kay abli ato putahan. Kadiyot. Tubangan. Ayo! Kadiyot ka, abli ka, kadiyot sa. Unsa na sa doon? Kuhan mo. Ay, Claudia! Ay, Birta! Ikaw ay Joy! Mga paraw! Pakungo ko na mga una yung mga... Ginuho ko nag-aakot na nitaw ni sila. Uy! Muna akong problema, kay bisag unsaon, mubalik yun ang kabayot sa tingog ni Claudio nga kung bana. Para nako okay ra magyunta ni, pero ang amo magong anak, uy mo, joy maapitahan og maayo, kay siya man ang ibuli sa iyang mga classmate. Unsaon ni nako? Unsa may akong buhaton sa kumbana? Unsa man og kamo ang pasultihon? Mirasol. Good morning, guys. Barangay sa Tolido ni Darius Rick. Thank you, Lord. Salamat kay Lord. Mga Mary, salamat sa mga paghampo sa tanan na itong mga kaigsunan. Salamat kayo dran sa inyong pagtabang sa programa na madiri sa Straight to the Point morning edition ni Atty. Rupil Banyok o sa sumbunganan ni Ma'am Aida o sa Straight to the Point evening edition. Salamat kayong tanan sa pagtabang na sa mga tao na naigo sa Bagyong Tino o gingon man sa IFM. Thank you kayo ni Sir Brent. Salamat kayo. Sir Boyke. Thank you. Unya sa tanan pong mga tao na to nga mga suod, si Kuya Nick Pipito, Dulong GR Pipito, si Ma'am Shen, sa Bromits BH. Thank you kayo. Sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nabuhat siyang Miguel Puliar Fertilizer. Good morning mo dia. At si Jidin! Yes, Kuya Alan, mga mama. Salamat kay mga mama sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata. Permi, unya, palit mo para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate, unya, ugum-ugum sa Diamond Yema o BMS Special. Unya, palit mo kay Lami ang Tasty Fish Cracker o ang Paulitos Macaroni Crunch. Thank you! Okay, salamat kayo, Titijan. Labi na yun sa mga bata. Kinahanglan mo inom kita Don Pepe Tablia mga bata. Maunay lami kayo na to imnon. Kada butang sa iyo pa doon tayo eskwelahan kay taasin mo energy. Happy you ka. Sama sa Happy Mart. One luna kulon tabunok kung baktan. Happy you kay mo din na. Kay barato kaya itong mga paliliton diha sa mga sapot sa kabataan. Dagko uguban pa. Unya sa mga tao po nga ni Inday Shane Pipito huwag ni Kuya ni Pipito Dudong GR Pipito. Thank you kayo diha. Inday Jane sa imong Bromits PH. Salamat kayo. Basta tulido Kuya ni Pipito. Vice Mayor Choy Aznar. Si Ricky Aznar. Si Ryan Kanki. Ma'am Customer Araw. Good morning natong tanan. Ati Pres. Okay, ugaw ko sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon. Ug set panyawan oral capsule, set panyawan oral capsule with garlic, set panyawan oral capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutasok sugar. Ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan, imna nato ka na og set panyawan oral capsule kada adlaw. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong pamahaw, inumdaan ko sa kakapsula sa Sepaniyawan oral capsule.
Inigpaniuto ni mo, maugihapon, usag yapon ka kapsula sa said panyawan, oral capsule, imong imnon, una ka mukaon sa imong paniuto. Maugihapon sa gabi, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon. Inom na sa daan, usa ka kapsula sa said panyawan, herbal capsule. Ug alang na itong na problema aning kidney ug UTI. Ayaw na mo kahadlok din mo ang mabalaka tungod kay doon na makatambal na anay makaayo ang atong kidney ug UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. Sa tanan po na itong mga kaisunan, salamat kayo ninyo sa paghimong number 1 sa tuwang. Number 1 nga plus ang tinuod mo tabang nato ang Sedlin Mituil tinuod nga mo tabang sa atong panuot pamaol pa nakita klawasan varicose veins katul kuto sa kabataan nili kay pagyuta sa dingi kun mga plus ta sa ato ang Sedlin Mituil nga tinuod gyud mo tabang nato pero sabotaan hara palit sa butika di ba din Tinuod na sa butika rin kita makapalit pero naagyo yung Facebook page ang Sid Marketing Incorporated ang Panyawan Herbal. Ilan lang itay pang Panyawan Herbal niya makita lang tanang produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Sid Element Oil ug Celebrity Beauty Soap, labi na ang Panyawan Coffee Mix. Pero kung kita, lalayo sa tas butika, kay natas kabukiran ng puyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang kay para ihatod gyud sa inyong panibahay bam. Salamat kayo. Eleven usab kanimo diha Sir Billy Cabasi o Ma'am Susan Cabasi kinsa nini ato pang record karon nga pizza 27 sa Nobyembre nagsaulog sila sa isintang kasamaran silang wedding anniversary no from Sue Opendores. Congratulations, happy anniversary Sir Billy and Susan Cabasi. Gikan sab kanan ni Buyet og ni Ma'am Glenn. Onya, ang ayaw ko makalimut ato ang Celebrity Kojic Beauty Soap. Labi na sa atong mga kabataan sa matong ato sa mga eskwelahan, sa iyo sa lang mga eskwela. Daga na ba karong mga buwan sa Disyembre, daga magpista, adunay daga mga activities, no? Mga Christmas parties. O, di ba ka, mga karong sinulog, no? Sinulog. Mga ligodahan sa dili pa mag-wear sa inyo mga makeup para limpyo nga ato ang result sa makeup. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap, ato nga kabataan. Doon kayo mga sangkap, magluto tayo ng papaya extract. Kinaipili ha, malalaki man o mababae, bata man o dagko. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap. Unya, ato ang panit kung imo matanaw ha, magpabilin kitang matanon. Kutis artista, kutis porcelana. Sa Celebrity Kojic Beauty Soap. At naman kita mo tana sa butika para original nga itong mapalit, no? Mas maay magkita sa nimo dihang sudlan na ni Joy Silio nakabutang Sid Marketing. SCAD. Sid Marketing. Sid Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Okay, unya salamat po kayo sa tanang mga tao ha nga kanunay yung mitabang sa ato ang mga programa diri labi ng yun ni attorney. Unya sa tanan po nato mga kaisunan nga wa takibaw nga nung daghantang mga batio no kaning mga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases tungod pa natong balatian. Kanatong na sa toxin nga disuod sa atong lawas kanang toxin ato mo pundo nang ilin nila. Ang atong blood cells may dauto na nya mo man tigatod sa oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawatan. Unya ini kadaot na mustiki or bulaput ang atong dugo. Mao nang daghan kitang bation nga sakit. Mao nang kinahanglan imna na nato ang ato ang toxin nga dipundo diha pinagi sa pag-inom sa GD Tox Plus Herbal Capsule kay ang GD Tox natural nga detoxifier, natural nga rebili. Tigwag tang kinis balatian ug puno sa nutrients nga mao makapaligon sa atong vital organs. Sa pag-inom nato aning GD Tox mura lang maintenance ato. Usa ka kapsula usa ka oras sa di pa kamukaon. Pero duna na kay balatian katuluyo kay nung buntag bunto hapon. Usa ka kapsula ngadtos duha usa ka oras sa di pa kamukaon niya. Imna na tong 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. GD Tox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ati Pres. Okay, ang sender ato karong adlaw. Si Inday Mirasol man siguro ni Ati Pres. Mirasol. Mirasol lagi Ati Pres. Oh, Mirasol. Nya kaning si Mirasol Ati Pres ang yang
ang iya habang bana ba kay kuan lagi kanang usahay malihok bayot usahay malalaki pero mangisog li ate pres mugawas siyang pagbayot mugawas siyang pagka natural ba nya Sa bayot gud siya dili. amo ni ang problema sa iyang asawa ate pres kun bayot pag yun iyang bana o kaya pangutana dili kini ako problema babae ni sa kung bana ambot tinuod pag yun siya bayot Pero man ka manguag laki. wala ino na tipres pero isto dili kay ba bayot. na tipres pero iyag yung paninguha kay gingan ni sa iyang mama nga day ang imong madaot na imong anak bulihon magyud na siya Mao noon. ang bayot niya mga tong iyag yung gipaninguha nga balalaki iyang ba na tipres nang palitag t-shirt tanan niya giusab ng tingog sus diha mga taga parcel nga naghatod at tipres pagkita na siya oy Claudia Amiga sila daan. Kauban din sila. Kauban, oo. Siya, ay, kagwapa rin yun mo na. Mao na yung problema. Pero ang iyang giingon lang gulyat nga kanang wa man kuno siya mang laki. Wa, gid. Bayot iyang liyok, bayot iyang sultian, bayot iyang linihukan. Pero nabe ay bayot ug malihok. Una, tinod, tingog po. Ah. No, di ba? Oo. Pero dili bayot. Naam ka nilaki ang tingog murag babae, gamay di kaayo. Oh, pero lalaki nga pure. Tinod, ay nagi, inana, natural na inata. Na iba, atong amigo sad, inana ka ng natural sad, di ba? Nga, marag bayot to siya. Ano to? Ito si Kuya John. John. Ha? Di ba to siya bayot? Kanang natural magito niya. Kuya John ba? Oo, kung namatay na taon. Mo ba? Adili, ang sa bayot. Siya to. Ambot lang. Abi ni mo gulyat. Mabila ay ina pagutan Di, na. abi Ba, ni ikaw ba? Kuya, Abi ni mo gulyat ito si aning nanglusing sa buhi pa. Singon siya nga, Bambina, bisag bayot ka, basta wala lang ka magbuhat og sa, dili mangilad ka pa nga pagkatao, basta nagtarong lang ka. nya ikaw may Usa man saa. Ha? Kanang Diara. Oh, di na magtubay. Sinder si Dili magtubay usa saa. Siya lagi ako masahon kisa. Okay. Mirasol. Mirasol kanang ang kanib ito problema sa imong bana, bulihon ng imong anak. Usaon ta man og di gyud nimo mausab ang iyahang ningon ba siya mulakaw na lang kuno siya gulyat kay para dili mawawan yung anak. Pero naray mo na importante ay kung ari ka sa Levitico 20 Tanan na niya sa Levitico ba, no? versikulo 13 kung ang usa ka lalaki magkighilawas sa iyang isig ka lalaki silang duha nakahimo og butanga sa lawayon kaayo busa patyon sila. Uy, tay. Malunga ka magkigilawas og lalaki. Babae kay pulos ko Magila. Tampa si Bambina itong pagutan noon. Sige. Ikaw ba? Marag ako apil ko kapatay. Wa palagi ka man. Dili ang kaning ingon dire kung imo ning iliteral pagsabot ingon patyon karon dayon pero akong pagsabot ani dire palawman nimo do naman gugi panultihon nga ingon katong sa lain pong bahin din sa Biblia nga dalan sa dautan padung sa kamatayon dalan sa katarong padung sa kinabuhi ang sabot ani nga patyon lang sila duha meaning nga kuyaw o basog ba sa impyerno ang imong kalag. Kag mamatay talawas raman. Atong kalag mabuhi man og balik. Muligbot sa bodire nga magbuhat og dautan mahitumpawak kag gyud dito sa Kanili biti ko impyerno. ma'am naay man din ang katong Sodom ang Gomorra. Naatanan din ang mga tambag ba, mga tambag na dire. Ang ako lamang ate press ako kinitinood yun ng ako no. Kaya babae sa bam. Sunugod. Maora na sila. Maora na. Kaling ako dire kani ako tininood gining ako no. Sa among pamilya nakadungog jud ko sa una kong papa nga pagkapaitan ni makaanak tag bayot kay ako, wa mo makasunod sa tanang trabaho sa kong papa. Madagat magabi maadlaw mananggot, ini ko man magdaro. Wala mo ko kasunod. Ang pananggot, nakasunod ko kay bao ko. Pero wa ko kasunod yung magdaro, ug madagat magabi Wala ka mandaro. Dili. Mananaw rin sa mga buwak. Iya tanan mga flower. Papa managat to gabi mahadlok may abat mo buwan dagat mahadlok ko. Uyaw kay ng dagat gabi. Ya karon paminaw sa. Pero ako yung ipananguha nga makabuhat ta og tarong bisan ingon ani ko. Mo na nga ako ma-inspire ko gamay kay mo ana man ako mga igsoon kung wala pa may anak nga bayot nabaho ng among minatay. Kaya ako may naghipos na sa akong mga inahan ug mga igsoon nga ipanaw. Karong bago gulyat, nini lang si minaha. Kanalaging among bagyo. Babakwit man ang mga tao sa among kay kanang daplig sapa. Doon na may tulog ka baygag may niyang gianod. Tawag na paparande para Paparande! Mais nakara. Unya gulyat. Doon na may Jiske!
Doon na may gipahigdan ako sa kwarto sa ubos. Kaya may kon, bakoy dito. Ingon na bang na-standby. Wait, nakaidala bang bina sa ubos ng kwarto? Ingon nga, huwag kang kamangay. Wa man. Ingon sang standby nga batanon siya. Nindo tayo pambayanan no kay muhatag bisag di mo gamit. Muna pong. Muna nga. Dulon siya nas Ginoo ni Muna nga ako mahimo. Mawi lang rin mo pa. Muna nga mahimo. Dito man gani ha. Pati nga ako. Nga naman. Sabi mo ni kaon dong. Nga naman. Kadako ba anong mo ni nahilo ko muting kaon duko mo ni perme. Ano naman ganing talo man no? Kuna ko ang pasultihon.